Ang tinuon nga iya sa Dios dili na makita pinagi sa baba lamang, makita na sa mga ginabuhat. Unsa ang imong ginabuhat? Mao ka na ang tinuon nga mensahe mga igsoon nga diin ang usa ka magtotoo pareha ning nga dapit mga igsoon. Tagaanta mo kuan mga igsoon. Kini nga dapit kung imo ning kuanon usa ni ka church tigumanan sa mga magtotoo, tigumanan sa mga nagtuog Dios. Diri mga igsoon, dili ka makakita mga igsoon nga adunay mga nilibakay, adunay mga pangpangdaot, adunay mga batasan nga wala na yon sa Ginoo. Tama ba? Kaya kita mga igsoon, ipakita yun nato nga magtotoo ta. Pero makita ang tinuod nimo nga kinaiya mga igsoon sa panahon nga aduna ka sa gawas. Tama ba? Makita ang imong tinuon nga kinaiya mga igsoon kung naa ka sa imong trabaho, naa ka sa imong eskwela, naa ka sa imong negosyo. Kitang tanan mga igsoon nabuhi ng kalibutan na with a purpose. Mao nang kita mga igsoon isip usa ka magtotoo. Walk by faith with a revelation. Maglakaw ka mga igsoon nga adunay kapadayagan. Kay lisod kay mga igsoon nga likod sa kadautan ning kalibutan na karon nga panahon labi na karon nga time makita nimo ang kapitos sa mga tao, kalisod, hambugiro, tanan nga matang sa pagkadautan sa tao. Karon nga time makita na nato mga igsoon. Mao nang magbantay ang mga tao. Walk by faith with a revelation. Adunay kapadayagan ang anak sa Dios. Adunay mga makita nga dili makita sa dili bride mga igsoon.